Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan ug mayong adlaw ipapahulay ipagpangandam. Ang atong suhito karong September 13 giuluhan og panglimbasog batok sa sulog. Ang atong teksto makita sa Lucas 11:23-24. Og dihay miingon kaniya, Ginoo, jutay na ba'y maluwas? Og siya miingon kanila, panglembasogin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo nga daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makahimo. Kapag laom, sa dihang atong mabasa nga daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makahimo, nanbuot natong masabtan kung unsang atong buhaton aron kita molampos. Kini alang kanato makapasubo nga pahayag nga aduna kadtong mapakya sa pagsulod sa sigpit nga ganghaan tungod kay sila nagtinguha lamang nga makasulod niini og wala naningkamot. Ana kita sa kalibutan kun asa ang sala og pagkadautan ng ibabaw ug buot nato nga mabaw-an kun unsaon ang atong buhaton aron mapanunod ang kinabuhing dayon. Walay bisan kinsa kanato ang mapakya sa dako nga ganti nga igahatag alang sa magmadinaogon. Kinahanglan atong mahibaw-an nga ang mga lakang nga atong ginahimo moay paingon sa langit inay sa yuta. Usa ka dako og solemne nga responsibilidad ang anaka nato nga nagaangkon sa pagtuman sa mga sugo sa Dios aron sa pagpakita sa palibot sa atong kalibutan nga atong gipauyon ang atong mga lakang ngadto sa langit ug sa dihang kitang naglimbasog batok sa sulog nga nagadala sa tanan paubos nan kinahanglan atong mahibaw-an alang ba sa unsa kita naningkamot. Kinahanglan kita magpadayon ngadto sa kadauganan ngadto sa ganti nga mao ang langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Dili kita magapabilin nga maluyahon, pagsukol unya maangkon ang ganti. Kinahanglan kita magatubo ngadto sa bugos nga pagkahamtong nga lalaki o babae diha kang Kristo Jesus. O kita sa ingon nagtubo nga usa ka bililihong templo ngadto sa Dios. Siya nagaingon, ako mopuyo sa sulod nila, og magalihok diha kanila. Og ako mahimong ilang Dios, og sila mahimong akong katawhan. Kaduhang Korinto 6:16. Ang atong buot mao ang Espiritu sa Dios sa atong mga kalag. Buot nato nga mga nawong ipahimutang kanunay paingon sa langit. Og sa diha nga atong makita nga ang sala nga ana kanato ug naningkamot sa paggahom kanato nan kinahanglan kita manimbasog. Ang maluluy-ong manluwas nagabarog diha mismo sa atong kilaran aron sa pagtabang kanato. Iyang ipadala ang matag anghel gikan sa himaya samtang kita nakigbisog aron madaog ang sala. Og aron si Satanas dili makadaog kanato. Si Kristo nagkuha sa tawhanong kinaiyahan aron iyang mabati ang mga pagsulay nga sa diin na sinati sa tawo. Ang maluluy-ong manluluwas na kahibalo kung unsaon sa pagtabang kanato sa matag usa sa atong paningkamot. Kapag laom, daghan ang naningkamot sa pagsulod sa masigpit nga dalan. Paadto sa langit ng puloy-anan sa Dios, apan daghan ang mapakya sa pag-abot dito tungod sila nangita sa pagsulod dito apan wala naningkamot. Ana kita sa kalibutan nga ang sala og pagkadautan nagapangtibabaw o kinahanglan atong mahibaw-an kung unsaon ang atong buhaton aron magamallampuson kita batok niini. Kinahanglan kita maningkamot paadto sa kadaugan ug ngadto sa langit. Atong iampo ang presensya sa Dios kanato ug sa iyang panabang samtang kita nakigbisog batok sa pagsulay sa atong kaaway nga angyawa. Si Kristo Jesus nahikahibalo kung unsaon pagtabang kanato. Magampo kita. Diyos, ug mahigugmaw na mga man sa langit, kami nakahibalo nga ang mga daotan nakigbato ka namo kung dili mo kami tabangan, dili kami magmadinaogon. Busa naghangyo kami nga ikaw kanunay ana sa among kiliran sa pagtabang kanamo sa amuang matag paningkamo sa ngalan ni Jesus. Amen.